Good morning, no, usab ka natong tanan. So, labi na sa ato, usab, lakip na, no, ang atong mga kaigsuunan nga nag-follow ka nato sa Facebook. Good morning, usab ka ninyo. Ug ang tanan gyud nga nausab sa uban nga mga media platform sa YouTube ug sa uban pa nga mga kining sa radyo, sa teleradyo po, no, napunta sa DYWC. So today, usabay ato ang mga pamalandong. Of course, in our gospel for today, gitudlo ka nato ni Kristo ang usa ka importante kaayo nga kinaiya nga ang batunan sa usa ka Kristohanon. No, unsa man? Perseverance. No, kada bitaw makuan gyud ka ba kanang isa binisa nato niya na mura ba malungtaron, lungtad gyud ba? Kana bang dili lang kay karon lang kung dili padayon gyud ka, no, padayon mo na nga niingon siya nga pamati kamo ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa mga lubo. So doon naging mga pagsulay nga moabot, no, bisan gani diya sa inyong pamilya, no, usahay dumtan ka sa imong miyembro sa pamilya ang tanan. But if you believe nga ang imong gihimo para gyud sa kining pagsubay sa kaubuton sa Dios, padayon gyud ka. Mo na giingon ni Kristo nga perseverance. Padayon gyud daghang kay mga pagsulay sa inyong kinabuhi, dili lang kay usa, dili lang kay kaduha kun dili siguro almost every day na ay mga pagsulay, no. Kana lang gani nga mo magusaryo ta every day, no. 4 o'clock magmata na, no. 3 o'clock pa gani. So doon lagi mga pagsulay nga mo yung kapoy, kunihana, no? But you should persevere. Pagsimba, matag adlaw. O lagi mga pagsulay nga murag kikapuyan ka. And of course, other things nga imong mabuhat, nga kinahanglan imong buhaton, pero doon ay mga babag. But again, according to Jesus, we should persevere. No? And then, sa ato ang paghimo ni Ana, makakayag lang kita sa pagpadayon, kaya bang mulungtad ka, mulahutay ka, if you really believe and trust in God. Kung naa gani ka anang mga kinaiyaha nga mituog yung kag Diyos, o nya misalig yung ka sa iyahang kinigitawag na itong divine interventions diha nimo, no? Divine providence, padayong yung ka. No? Mukha padayong yung ka. Sa ako na ginaingon, if you wanted to persevere, then trust in God. Ayaw og salig sa imong kaugalingon lamang. Maingon ka nga, kaya ra nako ni. Ayaw. Dili na mo na kaya kung ikaw ra. Muna niingon si Kristo nga, sana salig kamo kanako. No, salig kita. So muna, if you have that kind of attitude, ay kaya gana nimo ra, makapadayon ra gyud ka. And the third is kinahanglan nga sama sa giingon ni Kristo, be realistic. No, ilhon gyud nimo og kada bitaw unsay maayo, unsay dautan, because in this world there is always good or bad. No, dili ka mainosente ba? Mo na maingon si Kristo nga kinahanglan magmaigmat ka sa masabitin ug magmalumo ka sama sa salampati. No, you are trying your best to follow God's command. Ana nimo, andin nisalig ka sa Dios. Kinahanglan nga magmaigmat ka. Bang uy, likado man pud ni sila But kinahanglan magmalumo ka sama sa salampati. Importante man na kay sa imuhang pagpantrabaho, sa imuhang pagpangalagad, na ay mga pagsulay, basin bang madala ka sa imong gibati ba? Magsige na lang kinuon pag ang pangasaba. Kaya nakabantay ka nga muni na nga nang hitabo, nahimo na po hinuon kang kanabitaw sa ito panasaputon. Ayaw. Kung tinuod kang sumusunod ni Kristo, kinahanglan yun nga magmalumo ka sama sa salampati. Di kay gamay sipyat, singka dayon ka, mga saba dayon ka, abi kay nagtrabaho ka, ang uban nga wala nagtrabaho, imo po lamang pangasabaan. Ayaw. No, if you are really doing God's works,
malumog yun ka. Or else, mura di ay pasikat-sikat na din ang imuha di ay. Yan naman, gusto man kang daygon, unya ang dunay uban nga dili makasunod ang imuhang mga pamaagi. Magsaba naman ka, ayaw. Ayaw. Be kind according to Jesus. Magmalumo sama sa salampati. Unya, pero igmat. Dili pod nga mo uluwaton ra gyud pug inosente ra gyud pug dinha nga mura pug ka pug wala po'y gamay ang alimuhag. Ayaw, kabalo gyud ka. Kabalo ka nga mo nang hitabo, pero nagpabilin kang Diyos nun. Klaro? Sa atong balikon ha. So in our gospel for today, we are being reminded by Jesus of the very important, very essential attitude of a Christian: perseverance. Padayon na gyud ka. And number 2, nganong ni padayon man ka? Dako kag pagsalig sa Dios. No? Number 3, kabalo ka o say nahitabo. Kabalo kang gikawatan na ka, kabalo kang giuwat na ka, kabalo kang giputang-butangan na ka, gipasanghinla na ka, kabalo ka ana. Pero ayaw padalas imong gibati. Ayaw pagmuro-muro kay mo na sa kaninya o tropo mo. Ayaw. Pagpabilin sa imo nga ang pagka-Diyos nun. Yun ang gitawag na ito. Giingon ni Kristo nga, magmalumo sama sa salampati. Remain faithful to His words. Klaro? So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong tagmayo, pangayo na to sa Diyos nga udta, magpapadayon kita sa atong mga pamalandong, pangayo na to sa Diyos, nga iyang pulong sama sa kining duha kasulab nga punyal nga mutuhop ngayon sa atong kasing-kasing manindog palihog.